Nabati sab sa Cagayan de Oro City ang magnitude 7.8 nga linog nga sentro sa Maasim, Sarangani kaganinang buntag. Pipila ka mga empleyado sa mga high-rise buildings ang pinaspasay nga gihiklin. Lakip mga estudyante nga mitungha karon sa unang adlaw sa klase. Cagayan de Oro City LGU gimando ang pagsuspenso sa klase sa preschool hangtod grade 6. Ani ang report ni Cyril Chavez. Sa mga kuhang video o hulagway ni Amor Veritas, kita ang pagpanggawa sa mga empleyado sa usa ka BPO company nga anaa nag-opisina sa usa ka dakong mall sa downtown area sa Cagayan de Oro City. Nabati sa syudad ang intensity 3 nga linog nga epekto sa magnitude 7.8 nga linog nga sentro sa Maasim, Sarangani, pasado alas 7 sa buntag. Gani ila pang na videohan ang usa ka parte sa mong building nga nakitaan nila og cracks. Ihahisab og adto sa luwas nga lugar o open ground ang mga magtutudlo, ginikanan og mga estudyante sa Bulwa Central School sa Barangay Bulwa ning syudad. Nagpagawas gilayon karong adlaw og executive order si Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy kung asa iyang gimando ang pagsuspenso sa klase sa preschool hangtod grade 6 sa tanang pampublikong tunghaan. Iya gilayon gihatag ngadto sa desisyon sa mga school heads kung magklase ba para sa secondary level, lakip na private schools. Number 1, ang paghatag og kasiguruhan sa mga kabataan. Ikaduha, ang pag-inspeksyon nato, nga hangyo nato inspeksyonon ang tanang mga buildings aron madali masayon sa paglihok sa atong mga kauban nga nagserbisyo sa tulo ka departamento. Himando sab sa mayor sa Office of the City Building Official, City Engineer's Office o City Disaster Risk Reduction Department ang daling pag-inspeksyon sa mga classrooms sa tanang tunghaan sa syudad. Lakip na mga high-rise buildings, dalan, tulay o uban pa nga posibleng naapektuhan sa linog. Kaluyan ta sa Ginoo, wala gyud taon ang Cagayan de Oro. Pero maniguro gyud ta wala gyud kumpiyansa o wala pagbasol nato nga wala ta mihatag og aksyon sa paniguro sa mga kinabuhi kabtangan sa katawhan. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.